Buntag. Maghubad ko karon sa mga damgo nga ipadala sa Messenger. Og daghang salamat sa pagkanunayon ninyong pagpadala sa inyuhang mga damgo. Ang akong unahon ug basa karon mao si Michelle Timog diha sa Consolacion, Cebu. "Ma'am, palihog kog hubad sa akoang damgo nga gigukod ko sa iro. Unya naapsan ko, gipaak niya ang akoang paa og nisukol ko. Unya napatay nako ang iro. Unya gitapukan ko sa kadaghang mga tawo kay akong napatay ang usa ka iro. Ug nakamata ko, ma'am, sa akoang kahadlok. Palihog kog hubad sa akoang damgo." Oh, Michelle Timog diha sa Consolacion, Cebu. Ang imuhang damgo nga ana ay dili maayong balita kay gipaa ka sa iro. Og pag-amping og pagbantay kay ana ay imong ikalalis, imong ika-engkwentro gyud na nga tawo. Pag-amping lang jud aron ipaiway sa mga kadautan. Unya kay ang iro imo mang napatay kana ug naay mga kasamok, naay mga kaso-kaso, ikaw jud ang madaog. Once mapatay gani nimo ang iro, nya gipaa ka, nya imong napatay kana siya, ana ay mga kadaugan nga moabot diha sa imong kinabuhi. Kung ang iro wala napatay, unya gipaa ka, daghang mga kasamok nga moabot sa imong kinabuhi. Mao nay hubad sa imuhang damgo, Michelle Timog diha sa Consolacion, Cebu. Og daghang salamat ha sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa akoang Facebook page. Og daghang salamat sa tanan og God bless sa inyong pamilya. Mo shout out ko diha sa Sibunga ni Eralyn Mendez. Shout out diha sa Macrohon, Southern Leyte ni Eralyn Mindahaw. Shout out diha sa Naval, Leyte ni Arili Sunsuna. Og daghang salamat ha. God bless ninyong tanan. Maayong buntag. Kaduha na kong hubaron nga damgo karon mao si Altia Mohon diha sa Talamban, Cebu. "Ma'am, palihog kog hubad sa akoang damgo nga nagtuwa ko og daghan kaayong iring. Unya perti jud ko nung kaon sa mga iring nga daghan kaayo nga akong gituwaan. Unya niingon ang akoang mama nga gipanggutom jud ang mga iring. Ingon pod ang akoang manghod nga 6 anyos, pareha ra man nagtaw ma, gutmon. Unya mao to nga paghumana kog pakaon sa mga iring, ang mga manok na sad ang akoang gipangtukoy, gipangkurok kay akong pangtuwaan. Unya nanuol ang mga manok, perting daghana sa manok nga akong gituwaan. Unya." Ingon ko nga magdakop ko ani og usa kay akong ihawon. Mao to nga perti na kong dagan kay nagdakop jud ko sa mga manok. Unya naa na ko'y nadakpan usa ka manok, akong gihikot. Pagtan-aw nako, pisi ang ako ang natan-aw pilmero sa ako ang hikot. Pagtan-aw nako balik, nahimo naman siyang straw. Ug nakamata ko, ma'am, palihog kog hubad sa ako ang damgo. O Altia, diha sa Talamban, Cebu, ang imuhang damgo nga nagtuwa ka og mga iring. Ang iring, good news na sa ato ang kinabuhi. Oh, maayo og meaning ang iring. Kay anaa juy mga kwarta, dili jud kabsan ang panimalay kung ikaw nahidamgo anang iring. Unya kay ikaw imo mang gipakaon ang mga iring, anaa juy mga grasya nga moabot sa imong kinabuhi nga dili nimo damhon. Ang iring dili gyud kapasipad-an. Kay kana siya usa na siya makagaba. Makagaba ang iring ug imo nang pasipad-an. Ug anaa kay negosyo, unya ang imong iring imong gipasipad-an, anaay mga kahugnuan sa imuhang kinabuhi nga moabot. Unya maayo to og kuan ang iring, good news to para diha nimo. Unya ang manok, nagkurok ka sa mga manok, imo silang gituwaan. Ang manok, ana-anay mga kalisod nga moabot sa ato ang kinabuhi, pero masulbad kay nagpakita man ang iring. Ang imuhang pilmirong kuan kay imong nakita ang iring bisan pa man sa mga kalisod, anaay kasulbaran sa imuhang mga plano. Once manok, ang manok kakhatuka. Anaay mga kalisod nga moabot sa ato ang kinabuhi. Pero ang mga kalisod masulbad ra kay nagpakita man ang iring. Ampo lang gyud ta kay ilabi na karon nga ana ata sa pandemic, ang atong trabaho tag-unom ra ka adlaw, kuwangon jud ang ato ang sweldo tungod kay daghan man sad tang mga bayranan. Ampo lang ta kanunay aron mahuman ang mga pandemic sa ato ang kinabuhi. Og daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page og salamat usab sa imuhang pagbisita sa ako ang YouTube channel. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Canduman, Cebu ni Iris Garrido Banks, Sabrina Garrido, Lisa Garrido. Pag-amping mo diha og God bless ninyong tanan, maayong buntag.